Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan nga lakaw kamo sa tibuok kalibutan ng isang yawang mayong balita ngadto sa tanan. Marcos kapitulo 16 bersikulo 15. Karog tataw kaayo ang atong sugo misyon gikan sa nabanhong Kristo nga atong isangyaw ang maayong balita. Unsa man ang maayong balita? Sa kalawasan atong tanan. Kumutuo ta niya maluwas ta ug dili ta mutuo maimpas ta. Sa may mga timailhan nga kita mga binunyagan o mga inordinahan isip mga sumusunod ni Kristo, unang-una makapanghingili na ta og yawa, but pasabot makalikay na ta sa makapugong na ta sa pagpakasa. Pwede na pud ta nga makasulti og laing-laing pinulungan, lingwahe sa gugma, pagpasaylo kaayo. Pwede na pud tag makahikap og mga bitin apan di bisan pagpaakon ta dili ta maunsa ngano man tungod kay isip sumusunod ni Kristo, binunyagan ni Kristo. Bidaghang masuko nato, daghang di mo hilason nato apan dili sila makaapektar kay focus man ta sa Ginoo. Pwede tag makakaughilo apan dili ta mamatay. Daghang masuko nato mupatay sa ato ang lawas apan dili sila makaunsa sa ato ang kalag. Pwedeng itapion ato mga kamot at maog mga maayo sila. Kay makahatag man ta og kadasig sa ilang lawas og kalag. Mao na nga atong timan-an mong paag-ayo nga ang pinaka-epektibo nga pagsangyaw sa ato ang nabanhaw nga Kristo mao gyud ang pagpaningkamot sa matag adlaw sa pagpuyo sa kinabuhi ni Kristo.